volleyball, track and field, ug uban pa. Ang mga batang atleta naghinang-hinang ug nagbalikan na. Abilidad ug talento sa mga kabataan andam nang ipakita sa katawhan. Ang kalipay ug kahanas sa dula buot mapamatuan. Matag atleta andam nang dawaton ang kamatuoran. Sa dula aduna gibildi ug kadaugan. Adunay kalisod sa dalan paingon sa kalampusan. Apan ang respeto sa usa-usa dili angan hikalimtan. Ang importante nga sa dula malipay ang tanan. Iasa man ang medalya kung sa dula aduna kay napasakitan. Walay bili ang kampyonato kung aduna kay nalimbungan. Mag-unsa man ang dugo kung sa dula pati ang imong binuhatan. Mas tamis ang kadaugan kung batas kang mulaban. Busa sa atong mga atletang nagpaminaw karon ang maayong relasyon sa usag-usa atong ipadayon. Ang kalampusan sa matag usa mo'y atong inspirasyon. Kalipay sa tanan ug dili lang sa kaugalingon. Kung itugot man sa kahigayunan nga kita ang makaangkon sa kapildihan, ato kining